Juan Kapitulo 5. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem, alang sa usa ka kasaulogan sa mga Judio. Dito sa Jerusalem, duol sa Ganghaan nga ginganlag Ganghaan sa mga Karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may lima ka pasilonganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, dipangutanan niya ang tao, Gusto ka bang mamaayo? ang masakiton mitubag. Sir, walay makasakwat ka nako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang limbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna na lain nga makauna ka nako dito. Si Jesus miingon kaniya, Tindog. Dada ang imong higdaan, ug lakaw. og diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, Giingnan ako sa tao nga nag-ayo ka nako. Dada ang imong gihigdaan ug lakaw. sila nangutana kaniya. Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo, hitaguan ni Jesus ang tao didto sa templo, og miingon si Jesus kaniya. Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang manghilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao, og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay.